sa gitudlo ning Ili Soriano kaniadto ra na ang adlawng igpapahulay karon wala na. Kining mga puntuha usa sa mga pinakadako nga bakak ug pasipala nga gihimo ni Ili Soriano sa kasuguan sa Dios. Gituhuan gina nila, wa na ang adlawng igpapahulay kaniadto ra na. Kana siya mo nay pinaka dako gyud nga bakak nganuman. Ang adlawng igpapahulay ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan ninyo na, ha? Ikaupat na nga sugo sa napulo ka sugo ang adlawng igpapahulay. Karon ang prinsipyo sumala sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman si kinitibuk-an sa kasuguan apan naglapas o sa kabahin ini siya nahimong malinapason sa tanan niini. So ingon ni ana ang prinsipyo sa kasuguan sa Dios nga kung naglapas ka sa usa, naglapas ka na sa tanan. Karon niya atong tandaan ni si Kristo namulong siya nga daan sumala sa Mateo 5:17 og 18 ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. 18 nagingon og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Tanawa, pero gisayon-sayon lang ni Ili Soriano kaniadto ra na ang adlang papaloy wala na ni karon. O tanawa, nag-ingon nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. And how come nga gitudlo niya nga kaniadto ra na ang adlang ipapahulay karon wala na? Pero aron gyud ba mahatagan og kalig-unan ang kamatuoran, pamatiin ninyo dinhi sa Contemporary English Bible akong basahon sumala sa Levitico 23:3 nag-ingon dinhi matud pa, you shall say, you have 6 days when you can do your work. Tanaw ha, kamo adunay unom ka adlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton, but the 7th day, tanaw ha, apan ang adlaw nga ikapito, but the 7th day of each week, ang adlaw nga ikapito sa matag simana is holy o balaan, nga because it belongs to me, tungod kay kini alang kanako. Manigis no matter where you live, bisan diin mamong dapita nagpuyo, you must rest on the Sabbath. Kinahanglan mo nga magpahulay sa adlawng igpapahulay and come together for worship. Magunsa? Magsimba. Unya nagingon sa last portion, this law will never change. Ano ka mga moingon siyang kaniadto ra karon wala na nga nagsulti pagani nga kining balaura dili gyud mausab. Unya sa kang Soriano iyang usbon nga wa na naron. Tanawa ang mga pamahayag sa uban nga mga pundok sa simbahan, giusab nila ang adlawng Sabado paingon sa Domingo. But remember, sa atong gibasa, this law will never change. Busa dili gyud na mahitabo nga kanang ingong kaniadto ra na wala na naron oy dili man na mada imo ra nang kaugalingon nga interpretasyon. That is your own understanding apan dili na mo'y gipasabot sa Biblia. Ang igpapahulay kaniadto ra na niya karon wala na, di gyapon na tinuod. Nga naman kay kanang igpapahulay sa Ginoo
diha sa Biblia nga ikapitong adlaw, adlaw Sabado, di man na gyud mausab. Usbog tao na manubag kas Ginoo. Usab-usabo na to, usab-usabo ng tao, panamastamasa na to. Ang Ginoo, klaro kay nagsulti siya, nagpasidaan sa Levitico 23:3. Ingon ang Ginoo unom ka adlaw, makahimo kamo sa inyong mabuluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana. Kanang dili kay tanang adlaw ha? Ikapitong adlaw sa matag simana. Specific ang yung nagsulti nini. Balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo. Kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay. Og maghiusa kamo sa pagsimba. Kining balaura dili gayud mausab. Kana kaklaro kay na higala. Dili mausab. Unya og atong ilhon kada adlaw pahulay. Di ba nag-usab ta, nagbuot-buot ta? There still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Klaro ana. Nagpabilin paghihapon sa alang sa mga tao sa Dios ang igpapahulay sama nga ang Dios nagpahulay sa adlawng ikapito. Nawagtang mawagtang oy nagpadayo na. Ni patabasahon no. Sa Biblia nga New Jerusalem Bible, mo niya itong mabasa, maugyapon nga verse. There must still be, therefore, a seventh day rest reserved for God's people. Nagyapon still be, there must still be, nagyapon ang ikapitong adlaw nga igpapahulay, gitagana kini alang sa mga tao sa Dios. O gusto kang mahimong tao sa Dios na igitagana ang Dios nga igpapahulay. Unsa na igpapahulay dili bisan unsang adlaw simana. Dili ang ikapitong adlaw sa simana higala giandam na sa Ginoo para siyang katawhan. Nahunan karon, aplikado pa ba gihapon ang pagsunod o pagtuman sa adlaw nga igpapahulay? Yes, aplikado pa. Gikinahanglan kay man kining adlaw nga igpapahulay ikaupat kini nga sugo nga iya sa Dios. Og timan-an nato mga kaigsunan ug makiglan nga ang prinsipyo nga gitudlo sa Dios, ang tao kung makalapas og usa sa kasuguan sa Dios, siya mahimong manilapason sa tanan. Busa gikinanglan nga dili gid ni nato sa iluhan.